galuto na ta mga kalaga no. Anga ni ay. Abtan tas uwan mga kalaga na malhin tare. Kaya pa kuan og dara ako mga kauban og kanang nasa tindahan no mga kalagan. Shout out sa mga Igos Camera. O dara ato ang mga niapas mga kalagan si Iman og si Joseph ang kagan og sa kinsay mga bot pa ala. Dere. Kamulo pa. Sa mga una ta mga kalagan. Salamat sa grasya Lord. Layo ra mo, kay tibok yun isa. Ayo, ano? Pero tumamo na ako. Ano pre kay gapon ra maka. Yun ako mga agdas, mga tindira oy kay mga unta te. Kaya memorial sa kuno ilaha mga kalagan so. Naon da. Basta na naman ko. Wala lang to ka manghuna, hindi ka mabasa. Pre. People lagi. Pre. Ilaw eh, kun. Ito yung yan pala guys. Pinilitong listen mga kalagan. Tuan ka pre? Pre. Sana mo siya kahuna-huna eh. No, aha. Patay.